sa kaawit. Maayong alaw kaniyong tanan ng mga sukig di paminawan, niining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Ria. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay niining akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, A Long and Lasting Love. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Makining usa ka babae nga taga Pardo, Cebu City. Ang ato matatampo nagdasangan nga Rhea. Grabe sa di Papa. Wa magibagduduhag biha na mo. Iya labing ipailos babae kapag uling nila kaila. Wa siya maguna-una ni Mama. Huwag labang pag wa siya maguna-una na mga iyang mga anak. Onya. Ay, sige, kilaki lang siya. Di ato balik to may lakit ang amahan. Kasi busa to nga abya. Ilom na eh. Ay, pabutabag kag bantay sa tindahan eh. Di kami sige, kilaki lang siya. Kanila ko siya ni Pahawa. Dili si Papa. Nakikisulti? Wa, Manoy. Be, ano kung na ay magkuwang? Sakto mo siya ba? Dili luwa ang ngayang hilakan yung mamahan. O to'y ayaw. Oh, Be. Pasensya na ka, be, ha? Saon, magkalagod pang nanaong ko. Okay ra, Be, oy. Bisag kita pa paingnon. Wa gito siya ayong pagkaamahan. Unsa ni? Unsa ni? Ha? Oh, Manoy, ako hang akong cellphone. Hello? Manoy! Hello? Hello? Dili pa mo tingog. Oy, kaya ako naminaw kaya. Undangan ni yung relasyon sa kumanghud, ha? Kung di ka gusto pagitaot kang animala ka, ha? Manoy! Nag-uyab-uyab na rin ka? Wapit ka kabutagan sa mga lalaki, no? Humani mo na kita si mamang gagibiyaan ni Papa? Lahi siya, Manoy! Dili siya parehas ni Papa! Tupag di ka... Ayaw ko padungga, ha? Nga nag-uyab-uyab ka? Ayaw ko, Ria! Naiubos ka kung maayo ni Marie Joseph. Tagod siya kipuhat. Nagbuwag na lang hinoon bisa kong uyab. Sobra na siya na. Sobra na. Miss, palod ko. Isuwat lang imong number. Okay ra ka, miss? Oh, okay ra ko. Palawad magha ka. Oh. Dara, miss. Miss, kung unsa may imong problema, mas maayo ba ang imo lang na ipagawas? Asa ba sad ako ipagawas? Ngawa mo kay kasultian. Pwede ra, ari ka mo share na ko. Ingon ba ya sila nga mas maayo sultian ang mga tao nga wa makailan nimo aron dili ka nila i-judge dayon. Giselle di ay, ikaw? Ria, Kung maka-decide ka nga mo share na ko sa imong problema, kuhaan na ako number diha o tawagi ko. Willing ko nga makigistorya nimo. sige, salamat. Ria, salamat ha. Nakigamiga ka na ako bisag tumboy ko. Nga na daig tumboy ka. Dili mo ko mamili, Kurt. Usa pa, ako may angay nga magpasalamat nimo. Kay tungod nimo, ug anang akong gibati bista na ako'y kahiubos sa bay. Ikaw may nahimo na kong sumbunganan. Ria, naangunta ko'y isulti nimo. Ayaw lang kalain ha. Ha? Unsa man na? Wa na ko kasabot sa akong gibati. Murag, na-inlove na ko nimo.
Pero bisag tumboy ko, mas grabe pa kung magmahal ki sa lalaki. Giselle, Rhea, please. Atagi ko chance. sige. Hatagan ti kag chance. Pero please, ato lang taguon ang atong relasyon kay mapatyan ko sa kumanoy. Magkalaom ka, Rhea. Salamat. Han, magkita ta ugma sa mall ha. Mag-date ta para anniversary nato. Han, kanus apa ka ta makaselebrate des inyo sa? Gusto ko nga anhaon ta magluto-luto sa inyo. Ikatulo na ni nato katuig. Pero sige lang tagsuroy sa mall. Han, nahibaw na biya ka. Nga dili gid pwede din sa amo. Han, suway lang sulti imong mama god. Basin og makasabot rin na siya ba? Bisag, mauna lang na imong i-gift nako para anniversary nato god. Oh, Han, Rhea, anak. Ganina ra gyud kay nag-apong nako samtang naghugas ko aning mga plato. Unsa man na kay tuyo? ma, na ako isulti nimo ba? Pero ayaw lang kakurat ha. Unsa man na? Ma, kuan, na ako'y uyap. Tumboy. Unsa? Kanus alang ni ha? Dugay na ma. Mag 3 years na mi ugma. Uy, sako di ay. Ayaw ragod pagbinuang Rhea. Tulo ka tuig din nimong gitago namo. Hoy Rhea, mas madawat pa nako nga makauyab kang lalaki kaysa anang tumboy. Dili man sa pag-unsa ng mga tumboy. Pero in taon Rhea, laki lang in taon mo entertina. Uy, noong sa kagud taon. Ma, Sa man sakto pa kasi mong unahuna. Undangin na ninyo ha, undangan na. Di ko masagot. Nga magpadayon ka ng relasyon ninyo ng tumboy. Undangin na, Rhea. ma. Wa ko'y kapadulngan, ani. Bisagot siya akong buhaton para nila sa'yo. Dili ko pwede yung lalaki. Kay basiro pariha ni Papa. Dili si ko pwede yung tumpoy. Naglipog ko kasa ko panugan eh. Laay man din tindahan, oy. Nindot unta kay way duty pero laay lang yun. Kisa may nag-message na ako. Hi. Oh, kinsa man eh? Ronnie ang pangan. Tanaw na ko yung timeline, be. Oh. Human ko ba kailan yung tawhan na? Pero, pwede friends man mi sa Facebook. Bahala na eh. Tubayan na lang ni nako ang dili ko laayo. Wa naman mo chat si Ronnie. Mag-usa na may kabuan nga nagsigog chat-chat. Kada adlaw gid siya mo message nako. Pero karon, mingaw man. Kalain sa kong gipati, uy. Mura man hinuon kong napangita na niya. Da, bahala siya, uy. Dili ko muna og chat niya. Apit pa lang. May pagmatuk. Oh, i-chat na ay. Daghana good anang chat nakgod. Wala ni maoy. Nakabantay baya ko ni imo ha. Dili na mo hapit ibuwag imong cellphone. Nakauyab ka na na? Wa, maoy, uyap ko taon. Dili ka kumapatyan ni Manoy? Dili oy, ako'y bahala. Seryoso ka, ma? O lagi, ako'y bahala.
Nak, dili maayo ang gibuhat ni Manoy nimo nga giparihan yata ng laking papa nimo. Kung nakahimo mas papa nimo sa pagdiya nato, dili buti pasabot nga ingon ana ang tanang lalaki. Mao bitaw ta na akong gustong ipasabot ni Manoy, ma. Pero unsaon? Dili magid siya maminaw nako. Ay, sige lang. Ay, kuan, ako na'y bahala ni Manoy nimo. Kung na'y pasabot. Basta kung makauyab na gani ka, di ko gustong itago ni nimo namo, ha? Nakasabot ka? Ma, O, sige na. Tiwas ang panghugas diha. Ano mabasa na nimong mga chat nimo. oh ma, salamat ma. Nalipay kaayo ko nga nakarealize si mama nga sayop si Manoy. oh, minagkro ay nakag-video call. Tubagon ako. Oy, nakag-video call lagi ka? Gusto lang kong makakita nimo. Charot. Lagi. Pero mas nindot kung sa personal ta magkita. Pwede ta magkita? Ha? Ha? 8 years? Oo. 8 years mi nga nag-ipon sa akong ex. Pero manapat man to. Babaeng dako kusog kay manapat. Mao nga akong gibiyaan. Oh, mao ba? Ronnie, hapon naman di ay, uy. Mauli na ko ha. Salamat sa mo pakiktapi na ko. Nalingaw gyud ko. Sa sunod na pod. Sige ba? Basta makikita pa ka na ako sunod ha. Ano kong ti? Birthday na ko pohon. Invite on ti ka. Ingno lang ti ka kanus awg asa. Sige. Sama ni, oy. Kayos paso, oy. Ria, uli na to eh. Bug naman ka. Wa, pa, uy, wa, pa, di pa ko hupog. Yung dili ko pwede mo uli nga hupog. Yan ko nilang mamagmanoy. Gusto pa sa kumiinom. Aw. Ato ka magtiwas sa amo na. Saman. Okay. Ano naamta din sa mong kwarto? Aron kong magsaba-saba ta. Dili makamata sila sa mama. Luga na nimo eh. Mo? Uy. Hawa. Uwa na kinang naong nimo. Unya. Ganong imo mo kung kitutukan, ha? Nigwa pa makagsamot. Rhea. Ronnie. Uy, nga nakikuptan man mo kong kamot. Uy, ubog-ubog na ko pero napag ko saktong panguna-una, ha? Nahibaw ko. Rhea. Dugay na kung nakagusto nimo. Will you be my girlfriend? Charot. English pa. Ha? Sige. Bisayaon ako. Pwede ta ka mahimong asawa? Asawa agad? Dili pwede ko uyab sa ta? Oo, sige. Pwede kayo. Gisugot ate ka. Okay. Uy, ikaw ha, maro sa ka ha? Total kanahan mapagkunin mo. Why not? Yes! Ay, kabala ka. Inigugma nga wa pa ta makainom. Nga straight pa ta. Panguyaban ti kagbalik. Aron legit ang atong relationship. Wow. Gipanguyaban gyud ko ni Ronnie pagkaugmaan na nga wa mi makainom. Ug wa ko magmahay nga gisugot nako siya. Kay mura ko niya kada adlaw gipanguyaban bisan og minyoono nami. Ug karon naa nami umaabot nga anak. Dinhi na lang ko to og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao gud
sa mga higalan kaagi ni Rhea nga taga Pardo, Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, A Long and Lasting Love. Ang mga kaagi gibatan udo sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala ug mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papara sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handamanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaga ipada sa Handamanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ni ining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong suliran. Tawgan lang ko ninyo sa pangan nga Ann. Hingkod ang pangidaron. Kaslunon, taga Negros Oriental. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong apelido. Gianak gud ko sa akong parents nga dili pa sila kasado. Aron inyong hisabtan, sugdon ko ang akong sugilanon sa nahitabo sa akong mga ginikanan dihang nagkita sila sa Manila og nagkauyab. Ingon ini ang mga panghitabo. Oh, kuyog ta sa akong pagpauli sa amo sa dapitan, men. Kay ipaila-ila ti ka sa akong mga ginikanan. Bakasyon man ko dito. Ay, di lang tingali ko eh. Kay kasabaan niya ko nilang papagmama o mahibawaan ko. Kalayo ra ba itong dapitan? Matinga niya ang kumaginikanan kung anong naabot kong dapitan. Ngang ila ra ba nahibawaan ni ako sa Manila ng trabaho. Oh, kana akong mahibaw sila. O, sabot pa ipasabot. Oh, di lang ko na to pahibawon silang mama o papa nimo sa Negros. Unsa? Ma, pa, siya si Carmen ang akong uyab sa Manila nga taga Negros. Nahibaw ba ang imong mga ginikanan nga niuban ka sa among anak tinis amo, day? Wa ra ba, nang? Oy, pahibaw oy. Kaya ang imong mga ginikanan nagsalig in taon nga tuwa pa kag Manila. Pero, ma, Inahan ko, Roberto. oh, Sahi ba punog ang mga igsuon mong babae ingon anion sa ilang mga uyab? Nga dadon laglaki nga dili ta mahibaw. Musugot ka ba, anak? oh, ma, Suwati ang imong mga ginikanan, Carmen. Pahibawa nga niya ka sa dapitan, ni kuyog sa among anak. Aron nga dili to sila magdahom in taon nga tuwa ka pa sa Manila nagtrabaho. oh, unya, unsa may puong sa imong mama sa iyang tubag sa imong suwat? Perte ko na sa kuha sa kong papa. Hmm? Bantay lang ko na kung mauli ko sa amo. Oh, unsa? Ingon ba't ako na imong di ka bukoy di mo din sa inyo? Iso na bagitos papa na ako na. Oh, kung mauna, ayaw na lag-uli sa inyo. Unsa? Kay basig kung saan niya kang papa nimo. Roberto. Mao ba? Di na lang ko mapauli sa amo nang. Ay, pastilan ninyo. Pero baayo na lang nga nahibawgid sila nga niya ka na sa amo sa dapitan. Tagaiun niya ako og address sa inyo ha, Carmen. Kay pasabton ko ang mga ginikanan nimo. Magminyo na lang tingali, Miss Carmen, ma. Unsa? Uy, papantaw ta kari kwarta nga ipakasal ninyo, oy. Pakalitan mang ta ninyo. May magtagasilingang barangay ra na nato sa Las Carmen kay gamay ra gasto. Kalayo in taon atong Negros ipamay. Oh, mag-ipon na lang, Miss Carmen, ma. Unsa? Oh, Men, naonsam ka, ha? Bert, Ano?
Mablos man tingali ko. Unsa? Oh, yes! Tatay nako! Tatay nako! Uy, ay, kagwapa sa akong apo. Ka-cute. Sabay ipangan ninyo, ane. Mary Ann, mo nagyanan akong pangani, ma. Awoy, nindot ng pangana. Oo, nya, dili ni makadas atong apelyido, Roberto. Uy, nganong dili man ma? Kadili man mo kasado ni Carmen. Maong dili makadaning bataas ibong apelyido. Kang Carming apelyido ang dadoon ine. Natawo ko sa tuig 1992. Napabunyagan ko ug naparehistro ko nga nagda sa apelyido sa akong mama. 1994 na, sa dihang gikasal na ang akong mga ginikanan. Ni ana sang tuiga, gipausab-sab nila ang akong rehistro aron magdaan ako sa apelyido sa akong amahan. Tuod man, apelyido na sa akong papa ang akong gida sa pagsugod na akong eskwela ug hangtod na nga nagtrabaho ko. 2010 nga namatay ang akong papa. Ug ning bag-o lang, nagplano unta mi sa akong uyab nga magpakasal na. Unya, Kung buhi pala unta to si Papa di mo karon. Malipay yun unta tong maminyo ng iyang daga. nahinumdum ka na sang papa, ma. Ang maumandayoy masud sa kung huna-huna ning pagpananghid di mo magpakasal na kamos Jessie. Nga kami magyudatong sa Papa ni mo ang buhaton di mo sa altara. Ngano gudi ay kung ikaw lang, ma? Ug di ba may kalagman ang tao? Nahibaw ko. Naara si Papa sa adlaw sa akong kasal, ma. Nada, sige. Unya, unsa man, nangandam na ba mo sa inyong mga papeles alang sa iyong kasal? Maunay una na mong lakwon, ma. Nagpaabot lang mi si Jessie sa imong go signal nga musugot kang magminyo na mi. Sige, sa ba ko mo balibad, uy? Nga nagkaila naman kay ko ng Jessie. May manggani mo, kada nanghid mong taro nga magminyo na. Ay, wa ko mabasli sa akong gibuhat sa akong maginikanan ka ni Adto. Kay ngano di ay, ma? Unsa di gibuhat nimo kani adto? Ay taas na king istoryaan. Maong nalipay ko din iyong gibuhat. Nga nananghid yung mong daan si Jessing magminyo na. Hikaya ninyong dayon ang iyong mga kinalanon alang sa iyong pagpakasal. Ma, Kumusta yung lakaw ni Jessie? dako agud ay og problema aning akong NSO birth certificate, ma. Ha? Kaya naman? Wa man ang giday ko magda sa apelyido ni Papa. Unsa? Apelyido man nimo ang akong gida sa akong NSO, ma. Unsa? Uy, kipausap man to na mong papa ni mo sa diyang nakasal na mi. Unya, nganong bisag unsaon man nako dito sa NSO, kanimang gimugawas na ako nga NSO birth certificate, mabi. Uy, naunsagod na. Amo na laging tao na napausab, uy. Napamanggan ni di ang kopya sa among affidavit nga namatuod nga amo nang napausab ang imong apelyido nga to sa apelyido ni Papa nimo nga to 1994. Ay mo larga kong dapitan. Ako'y susi ani. Kumusta naman ang lakaw ni Mama ni Moan? Ay, wa pa man gid mo tawag si Mama Jess. Ay, malangay dito sa pagpakasal inian. Si Mama na. Hello, Ma? Hello, Nak. Di ako sa civil register ka ng dapitan. Di na ko rin mapausap kay patay na sa papa ni mo. Ha? Unya, unsaon man nato anak, Ma? Nga sa tanan akong records, apil na ang akong PhilHealth. Apelido man ni Papa ang akong gida. Mahimo man kuno mo gamit tag-abogado ani anak. Pero 6 months pa kuno ang proseso ug mokabat og 12,000 ang gastuhan. Unsa? Dako og dugaya gud. Mao ni karon ang hinungdan nga nalangay ang among pagpakasal sa akong uyab. Naglibog pa mi sa angay namong buhaton. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Nataw ko og 1992. Dili pa kasal ato ang akong mga ginikanan. Maong apelyido sa akong mama ang akong gida. 1994 silang gikasal
Ug sa samang tuig, ilang gipausab ang akong apelido ngadto na sa apelido sa akong papa. Apan nga nung pagkuha nako og NSO karon, wa man mausab ang akong apelido. Kang mama pa man. Ikaduhang pangutana. Giadto ni mama ang dapitan diin ko marehistro. Gipakita ni mama ang iyang affidavit sa civil registrar sa dapitan nga nagmatuod nga niadtong 1994 napausab na nila ang akong apelido. Wa ba dito'y bili nga affidavit? Asa man mi mo reklamo ani? Ikatulong pangutana. Unsa ka tinuod nga dili na pwede ipausab sa dakong kasayon ang akong apelido kay patay na ang akong papa. Unsaon man ako ini nga ang mga records nako sa pag-eskwela, apil na ang akong PhilHealth apelido man sa akong papa. Dili na ba nako magamit ang akong PhilHealth ID? Kumusta ato ang mga sukintig paminaw, hinawat unta nga kamo unsa na hopeful ang gyud gihapon ta. Bahalag natay mga problema, balag sakit ato ang dughan. Paningkamutan lang gyud nato nga mo smile ta, dili nato ipagawas ato ang mga kalagot ug kapungot sa ubang tawo nga way labot. You stop explaining yourself to people who don't care to understand. Mao na, ayaw na gyud. No, kay lisod man kain ng mga taong kitid kay utak ni bisag kung saan niya mag-explikar. Di gyud mo sabot. Di mo sabot, di maminaw ay undangi kay kay magkapoy-kapoy. Dako magdiferensya ng dili kasabot ug dili mo sabot. Yes. Ang kanang dili mo sabot, undangan. Di ba? Okay. Kasi mga i-greet ni Moron today, partner. Kung i-greet ang akong mga kaila sa Negros, no? Mga sa mga Navarro family diha sa Balea Hermosa. Okay. Balea Hello, Hermosa. ninyo tanan din ha. O, kinsa to ang letter sender karon, Ang partner? atong letter sender si Ann. Ann. 25 years old, taga Negros Oriental. Hello, ninyo tanan din ha. Punto legal Yes. kiniyang problema, partner. Natao si Ann atong 1992 nga wala pa makasal ang iyang mga ginikanan. Mao nga apelyido sa iyang inahan ang iyang gidala sa rehistro. Tuig 1994 na gikasal ang iyang mga parents. Ug sa mausang tuig gipausab sa iyang parents sa civil registrar ang iyang apelyido. Nagtungha siya hangtod nga nakatrabaho na nagdala sa apelyido sa iyang amahan. Tuig 2010 namatay ang iyang papa. Ug ning bag-o lang, plano pa nilang magpakasal sa iyang uyab. Apan pagkuha niya og NSO birth certificate, apelyido man gihapon sa iyang inahan ng iyang gidala. So mao na ang atong nabati ganina sa drama, partner, no? So unang pangutana, nataw ko og 1992. Dili pa kasal ang ako mga ginikanan, mao nga apelyido pa sa mama nako ang akong gidala. 1994 silang gikasal. Ug sa maong tuig ilang gipausab ang akong apelyido ngadto na sa apelyido sa akong papa. Apan nganong pagkuha nako og NSO karon lang wala pa mausab ang akong apelyido. Kang mama pa man nga apelyido ang iyang nakabutang dito sa NSO, partner. Ang proseso manggod ana no sakto ang gibuhat sa imong mamagpapa nga pagkahuman nilag kasal ilahang gipausab kay ang kanang ang imong apelyido from your mama ngadto na sa imuhang papa kay gikasal naman sila. Ang tawag manggod nato ana nga proseso is the process of legitimation. Kay gipanganak ang illegitimate pero ang imuhang ginikanan nagdayon man, gikasal man sila unya provided nga atong panahon nga gianak ka walay legal impediment nga ikasal unta sila, pwede gyud unta sila kaslon pero wa lang mahimo gyud kang mahimong legitimate child pinaagi sa process of legitimation and usa sa necessary consequence sa pagkahimo nimong legitimated or legitimate child ang pagdala sa apelyido sa imuhang papa. Now, ang process manggod ana from the local civil registrar kung asa na rehistro ang imuhang birth certificate, inikahuman manggod nimo pa-change ana dito, i-endorse na dito sa NSO. From what I know is that inyo nang ipada dito ang local civil registrar mahimo og endorsement unya i-endorse na nila dito. Ang mugawas ana dito sa imong NSO dili mausab ang imong NSO birth certificate. Ang original nga nakasuwat dito nga apelyido sa imuhang mama maura gyapon gunay mugawas. Naalay annotation or note sa ubos sa imong birth certificate nga legitimated ka and mauna ni imuhang apelyido.
Now, two things ang ako ang gitanaw ani partner. One, posible nga basin wa lang niya namatngudan nga wa gyud na usab kay naara gyud dito ang annotation sa ubos. Or kung wa man gani annotation, the only nya inyo man gani di ang gi-process dito sa local civil registrar, ang pinakaposibleng nahitabuan na is wala na endorse from the local civil registrar ngadto sa NSO. Kay kinahanglan manggod pahibawon ni local civil registrar si NSO nga iya ning giusab ang record kay na legitimated na. Kay para si NSO pud iya pong usbon. Basin wa ninyo natiwas ang proseso. Basin, Okay. Wala ba'y man involved diri partner pagpausab? Naay mga administrative fees, which is very minimal. Apil ang notarial fees ug ang pagbayad nimo og postal money order para makakuha ka og request ka og copy para ana. Okay? Alright. So ikaduhang pangutana. Giadto ni mama og giadto mama ang dapitan diin ko na rehistro. Gipakita ni mama ang iyang affidavit sa civil registrar sa dapitan nga nagmatuod nga niadtong 1994 napausab na nila ang akong apelyido. Wala pa di ay ito'y biling nga affidavit, asa man may mo reklamo ani. Ang ilahang mga buhatonon din sa local civil registrar, like I said, posible lagi nga basin wala lagi na endorse sa local civil registrar ngadto sa NSO, no? Kay dili ra man guna affidavit ang inyong ipakita na amang gud nay form nga inyong fill upan og tiwason ngadto sa local civil registrar. Okay? So, basin mas may pag inyo na lang balikon dalha maski nagpatay imuhang papa, pwede pa maguna nimo gyud mapausab, no, para mahimo jud kang legitimated nga anak. Dili ra man gud ingon nga walay bili ang affidavit. Naay bili ang affidavit. Posible nga dili kompleto ang mga dokumento kay dili man affidavit ra ang kinahanglan gud para mausab. Alright, no? Okay. So, kanay tubag nato ni Elaine, no? No? Si katulong pangutana. Unsa ka tinuod nga dili na pwede pausab sa dakong kasayon ang akong apelyido kay patay na ang akong papa. Unsaon man nako ini nga ang mga record nako sa pag-eskwela nako apil na ang akong PhilHealth, apelyido pa man sa akong papa. Dili na nako magamit ang akong PhilHealth ID nga wala man ni magtugma sa akong iniso. Mo na di na nimo kinahanglan usbon, ang importante imuhang ipatarong ang imuhang NSO record. Balik dito sa dapitan, usba kumplituha ang proseso sa paghimo nimo nga legitimated nga bata para masakto na tanan imong records. Di man na inana kadako nga problema actually. Okay, so ikaw ba ito katapusan nga pangutana? Tinuod ba nga ang pagporsiso og 12,000 ang magasto? Kung mogamit ko siya abogado partner, o mga 6 months pa ang pagporsiso na ani. 12,000 magasto. O pwede bang 12,000? register na lang ko? Kay di na lian man gud unta ang among pagpakasal sa akong uyab. 6 months ko lang pag-process, 12,000 ang magasto para sa abogado. I don't think makaabot og 12,000 ang imong magasto para lang mausab ang imong record sa local civil registrar para mahimo kang legitimate child nga makadala sa apelyido sa imuhang papa, no? Dako ra kaayo ng 12,000. As a matter of fact, pwede ra gani dili mo mukuha og serbisyo sa abogado if kaning imuhang suliran ang imong gisuwat sa amoa mao gyud ni ang circumstances nga nahitabo unless na apay laing concern nga wala nimo na klaro og sulti. If ang problema lang gyud nimo is the fact nga wala ka na himong legitimated maski nakasal na ang imuhang mama ug papa, kahuman ka na panganak, then di gyud ka kinahanglan og abogado, no? Ang imo ra yung kinahanglan sa abogado ang kanang iyang pagkanotaryo publiko kay naay mga dokumento nga gi-require sa local civil registrar as part sa imuhang pag-process nga dapat notaryuhan. Dako ra kayo ang 12,000. As to the 6 months, magdepende man gud na kung unsa ka dugay, but once ma-process na man gud na nimo, pwede na man gud ka makasal using the apelyido sa imuhang papa.
Okay. Okay? So, di nakakinhalan mo huwat og 6 months para ka makasal. Ang importante is nasugdan na nimo ang process. Okay? So, mao ka na, no? Naot ka nakakuha ka sa tambag ni Atty. Elaine, no? Yes. Nga, dili gyud na sakto no ang rate registration nato mga sukitig paminaw kay narehistro naman ka. Magka-problema ra niya hinuong kag samot later on if you do late registration. Okay? Mga sukitig paminaw hinaut-unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat. Ug mayong adlaw.